Di naguro kagamiton sa Ginoo as is instrument kay sige ra man kagapalpak na naguroy tao nga gi-assign niya nga mobuhat unta sa imuha nga task nga gusto nga ipabuhat sa Ginoo sa imuha. Mao na ang gibati ni Moses sa dihang gitry niya nga i-set free ang Israelites. Isip nga adopted son sa Pharaoh. Kabalo siya nga gihatag sa Ginoo ang responsibilidad sa iya nga ma-set free ang mga Israelites. Pero ang nahitabo sa diha nga iya nang gihimo na baliktad na Ginoo, tao nga iyang gitabangan dili gustong magpatabang, mao to nahimo siyang kriminal, wanted sa Egypt, naglayas-layas na lang didto sa wilderness. Gikan sa pagka-high official, nahimo na lang magbantay sa mga hayop o karnero. Sa pila ka mga katuigan, naminyo siya didto, nakabaton siya mga anak. Wa na gyud siya maglaom nga mahimo pa siyang instrumento sa Ginoo. Until one day sa natigulang na siya, kalit lang siya gitawag sa Ginoo. Muadto sa Egypt arong tabangan ang mga Israelites nga ma-set free. Ang gibati guro ni Moses, Lord, are you crazy? Iguwang naman ko, di naman ko mapuslan, di naman na siya namutuo sa ako gisulayan na nako na diin sa una tong baskog pakog naa pa ko'y taas nga posisyon nganong karon pa man wa gyud ta kabalo kung unsay rason basta kay God is not yet finished with Moses. Kung gigamit sa Ginoo ang burning bush aron i-remind si Moses, maybe this video gamiton pod sa Ginoo to remind you that God is not yet finished with you.